Kinsa na? Kinsa na ba? Kinsa na sila, babe? Ako ang bugtong hari nga nakatibak. Tawag nila sa ako paksiw, pero dili di ay. Kung mangita mog saging sa among palibot, okay lang namo. Wa mampoy bunga. Kining among tribo nagpuyo ra magmalinawon. Pero kung makasala mo namo, lagpot gyud mo slayo. Dobok naman na. Dili oy. Risko na. Karon na mo nagikuha. Bulad man na gini. Dili oy. Risko na. Init lang. Mo nang nauga. Disamanin ninyo kuha. Dito na mo kuha sa baybay sa Barubok. Ngano man? May problema? Wala man. Unsa may inyong gusto ibaylo ani? Gusto na mo. Karne. Tagaig karne. Lata man ni, daddy. Dili man ni karne. Tagay ni karne ka nang makita na karne. Karne man na. Dugmok lang. Tagaw may mga tawhanan eh. Magaling ka tug Jollibee. Amber agad tong isa. No. Dara. Mao na ni karne daddy na tulo ka hiwa. Napagi pakapin gulay daddy. Oh, napay lamas.
Swerte gyud ta daddy. Swerte. Tagaw ay. Di gustog karne nga tinuod. Gustog picture. Agad ay kadtog sa libi. Okay na? Okay na. Tara na, atras. Nahugunan na to sila nak. Wa man to sila grado daddy. Wa gid to sila yung mga grado. Wa to sila ka school ag preschool. Let's go, boys. Maliit ko sa tingalita kung gutom na. Sige. Bring up. Kakaon ligid tani karon ni daddy. Uy! Upay karon ni daddy. Unsa? Upay karon ni. Unsa man ni? Bulbul man ni sa kabaw. Uy! Unsa man ni? Ani diri ah? Inyo kan galing tanila daddy. Ako'y di magsilbi ni. Bayad silang dako. Kinabuhi ang ilang ibayad. Ano na ako sila. Dito ka sa luyo. Sige, ako sa tubang. Kaya natulog sila. Dali ah! Dali! Patasan! Wala! Wala naman! Tabuhi lang mo! Inom! Marimar! Serya! Ay pagluhak! Imong bra! Akong bra! Kumot sa bra! Ako mga kauban! Marimar! Makakit! Ako gayok! Yaya dia! Yara kaga! Daddy! Daddy! Bukutin ninyo! Bukot! Tindog! Wag! Bakod! Tindog ba? Tindog! Tindog! Bakod! Dapat yung takot! Husto na! Yay! Panugyapak ko! Kausa lang! Sorry, Daddy. Good. Sorry, nak. Pabaruga.
sayang anak. Indog! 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 Ito na! Lord! Lord! Laptik man lagi. Akong cute na anak. Swag, swag. Action! Ako ang bugtong hari nga nakatibak. Tawag nila sako paksiw. Pero dili di ay. Action! Uy, ikaw. Kanta ninyo guys. Bagbuwa doon lagi me. Pagod na. Underage pa oh. Mo ni ang bulad na among gi-acting kanina. Na napunog lapok ko nga pagod na gani ni. Bulad. Sorry. Hello guys. Muna namin kay hapunan na naptan ni kapon. Sunod na lang ang kuhan. Sunod na next video. Dapaw-dapaw na mong lawas. Katula eh. Katol kayo guys. Nabuntagan gani me. Pagdali na mo George gapon na George. Yes. George. Tara tara. Iuwanay na. Sige, Kani, guys, salamat. Saan mo na ito mga kuwan bag. Bye-bye. Sa atong bag.